Good morning mga bro. Nata karon sa bukid sa atong ministry Domingo karon. So sayo ta din he. Pero medyo nabiyaan ta sa atong mga kauban kay naguna man sila paspas mulakaw tong akong mga anak ko eh. Sige lang, importante nga makahabol ra ta. So mo ni atong ministry kada Domingo mga brother og malipayon ka ita nga nagasubida din he bisan og taliwala sa mga ah kapoy usahay sa lawas. So, mao ni nakahatag na itong kadasig sa matag Domingo. Subida ta din sa bukid. Medyo makilid kamay pero naang kalipay. Kay ang pagpangalagad sa Ginoo importante gyud nga naay kalipay. So niata sa katagamay kay house church pa man ni mga bro o gisugat ta karon sa atong igsuon. Og medyo abot na ta sa kalang tagamay subida gamay pero taon-taon maabot na ta o giandaman ta niyag marang nga bago pagyud kaayong gikuha gikan sa punuan so dalay gud kayong Ginoo. So naabot na ta og gisugat dayon ta og marang mao gipay pag-ipo gikan sa punuan og atong gihinay-hinay diri abli mga bro og atong nakita nga wa gitat sa perting nindota pagkahinog kay hinog man sa punuan unya gitilawan dayon sa akong anak lami gyud tingali kay may kalagyo man dayon siya ug ako dayon giungab diha mga bro kay mao man ay ginatawag natong reward no sa akong pagbaktas o ako ginang gitilawan niya unya wa na gid sila ni kuha diha kay mauwaw man pud sila tingali kay perti mang nakuha na kong hangkap diha mga bro. So lipay kayo ta diha. Salamat sa atong igsuon brother Warong atong igsuon dinhi sa ibabaw nga nag-atiman sa tua og salamat kayo nga ihatang gipalangga no pinaagi sumarang pero lami na kay ni para sa kuha dako na kaayo ni kahimuan kay usa ni ka pagpakita sa paghigugma no mo na nga bisan kapoy ang baktas medyo nawala lang tungod kay naay mga tao nga nahigugma o nagpahalaga sa imuha. So pagkanindot na lang yun mga lagad sa Ginoo mga bro o nindot yun nga kadunay madasigon kay sa dihang makahatag kag kadasig ngadtos uban makatakod kini mga igsuon nga bro no og himuon nato nga kinaiya gyud ang pagkamadasigon bisan pa man og usahay medyo maluyat apan paningho ang ginatong makahatag tag kadasig no dili nato ipakita ang atong kaluya kun dili atong kalig-on tungod kay pinaagi ni ana makahatag ta og kalig-on sa mga to sa uban sa ingon ni ana makadasig ta sa ilahang pagpangalaga diha sa Ginoo. So dalaygon kaayo ang Dios og daghang salamat sa kanunay nga suporta ninyo sa atong Brother Elmer channel no. Akong hangyo nga kung niabot ka sa ilalim punto ng video palihog ayaw in town ko mangayo lang ko no hangyo lang ko nga isa ka like o pakipindot sa subscribe button o sa notification bell para nga kung ganahan kag una ni mga video mga bro so naa kay maka-update ka sa mga bago na itong i-upload din sari-sari na itong video mga pagdasig uban pa. Ang importante nga magibalo kaunsang kinabuhi ni Brother Elmer din sa bukid. To God be all the glory. God bless everyone.